sa makausap pa, may buntag ka natong tanan. Palihog ko, i-greet ang imong tapad, nga igna siya nga nalipay ko kay ania ka. Wala ka maliit. Kay diha sa tong salmo, nagaingon, unsay ibalos ko sa tungod sa kaayo sa Ginoo kanako. Nga magdalag, bino, literal, wala man tay bino, atong ibalos sa Ginoo. Mao ang atong pag-serve, pag-alagad kaniya. Kung asa kita niya, gipahimutang sa atong tagsa sa katawan. Base sa atong ibanghilyo, karong kabuntagon, continuation nino sa chapter 6, bahin itong naging adlaw, nagisgot ang Ginoong Kristo nga amukaon sa akong lawas, uminom sa akong dugo, may kinabuhing dayon, dili mamatay, datong wibis na sudya, dili nang lawas gamit, kinsa tumukaon sa akong unod agad, datong wibis, uminom sa akong dugo, dili naging mamatay, dili naging lawas, yan na sang gikuan na. Gapon, naglalis na sila. Ngunit karon nga, nakita nato nga, ang mismo ang mga disipulo, mga igsuon, dugay nilang pag-uban-uban sa atong Ginoong Kristo. Lisod gid daghan sa mga disipulo nga miingon, lisod kining dawaton pagtulunan na kinsabay makasabot niini. Naibalo kita nga ang Ginoo dugay na nakig-uban sa mga disipulo. Dili nila madawat ang ingon ni Ginoong Kristo ang mukaon sa akong lawas o miinom sa akong dugo, may kinabuhing dayon or dili mamatay. Ako sa tong basahon to, ibang wala na siya mahi-appeal ditong sa gospel ba sa tong mga pila ka adlaw ba sa John chapter 6 verse 41 to 43 kay 35 to 40 raman to ambak din 44 to 51 verse pero mo gamay verse 41 nga nag-ingon nini pasensya mo ang mga tao nagbubulbul bato kaniya, kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o inahan. Busa nga nung miingon man siya, nga gikan sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbul. Dili na madawat. Sa iyang pagpasabot niya nga, ako ang pan, kababata na ako na desa, usampo na to, posible ka, nagagahob ka, o asa ka nagpuyo, mingon ka, ako anak sa Diyos, anak, di ka mo tuo yun. Ay mo pagbagulbul. Unang, mingon siya atong Yesu Kristo nga, walay makaari na gawas kong pagtugot sa iyang amahan nga atwa sa langit. Lisod madawat sa mga tinunan. Mausab diha sa atong kinabuhi karon. Labi na gid kanato mga ministers no. Ang yabi dani kanatong tanan nagginahanglan kita karon og lawom. Iwa tong lawom nga pagkigirelasyon diya sa Ginoo. Kuan man gali atong shoot dili pamgali ta nga halos kada adlaw ta mga minister nga makadungog sa pulong sa Ginoo, madawat ang iyang pulong nga naghatag kalig-on kanato. How about atong mga miyembro sa atong kan matag community, matag pamilya nga naputos naparehagya po nato naputos sa mga sitwasyon nini nga kalibutan. Lisod na ba simba-simba. Ragyapon, amotong kinaiya. Anaon pa ka? Kung wala kay lawom nga pikiglasyon sa Ginoo, makita nato sa atong dialabi na pag-response nato sa atong mga tawag kaniya. Kumusta man kita karon mga igsoon?
diha sa atong pag-alagad karon anaa ba kita sa kalibog or kalipay ba? Labi na giniining panahon sa pagabanhaw. Gidasig kita nga mabanhaw sa usa-unta ang atong mga katong nahikatulog nato nga atong pakatapulan, pagdili pagmataag sayo. Kita na nagkinahanglan nagsalin sa kanato sa matag usa kanato. Labi diha gina muuna kanato mga ministers. Aya din na musunod din ato sa atong mga kuan, atong membro sa atong pamilya. Mao na usahay siyot dili ta sa ursiga palong ta sa atong pag-alagad kaniya. Sa gingon ko mga dili ta exempted dani sa mga nagian sa mga disipulo, mga igsoon. Paunsa nato mapahimutan ang atong Ginoong Jesucristo isip mga ministers. Ang ako ikasulti karon kanatong tanan dili ko exempted. Ang Dios karon kita lang ang nasayod ug ang Dios nga atong gialagaran. Mo gina. Kanunay ta gipahimangnuan kung atong lang katong mga ibanghilyo nga milabay ba kung imo gito masaksisi bito to. Nagpunting gito nga diha sa atong pagresponse ato sa Ginoo, diha nato maila unsa ang atong pag-alagad diha sa Ginoo. Labi sa atong pagresponde nato yan. Sa katapusan manghinaot ako ni ining kabuntakong kanungtanan. Ni ining panahon sa pagkabanhaw, atong banahon, atong tagsasagulingon. Kung asa kita naluya, nalibog, labi na diya sa atong pag-alagad kaniya, alang sa kaymayaan sa atong makagahong nga Diyos. Libog manggaling sila, dugay nilang uban-uban ang ang ilang master sa mga disipulo, ang 12 ka disipulo. How about kita? Physically, literally, wala nato makita ang Ginoong Jesucristo. Pero sa matagad daw, ang iyang presensya, lagi siyang pulong, nga atong mabati, ug ang iyang pagdawat ato sa iyang lawas ug dugo sa kinasing-kasing nga pagdawat. Una nga, ining kabuntagon, manginaot ko nga, padayon kita diha sa pag-alagad kaniya. Kay sa diha nata sige natag dot sa Ginoo diha ang mga labi na sa pagdawat ato sa lawas ug dugo kaniya, dili ta kwestiyonon na unsa na nga pan, unsa na nga bino, basta lawas ug dugo na gi-consecrate na sa pare o obispo kana diha na ang mga milagro mamuhat ang Dios diha sa atong kinabuhi. Amen ba ta? Palihog manindog ng ebanghelyo.